Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Nobyembre 21, 2025. Ug ato karong gisaulog ang presentasyon sa mahal nga Birhen Maria nga matod sa tradisyon sa simbahan si ang atong mahal nga inahan siya gipresentar o gidedikar ngadto sa templo sa Dios. Kini usa ka nindot kayo nga pahinumdom nga ang tanan gid ay iya sa Dios. Apil na ang atong kinabuhi. Busa karong adlaw gisaulog nato ang presentasyon sa mahal nga Birhen Maria. Karon usab day nga adlaw nga Biyernes, Nobyembre 21, mao day usab ang ikalima nga anibersaryo isip pagkatukod isip usa ka parokya diha sa parokya ni San Antonio Abad diha sa Labo. Busa sa tanan nga sakop sa parokya sa Labo nga inubanan nila karon sa ilang bag-o nga padrikura si Father Timmy Ruben ug sa ila usab nga pinakauna nga padrikura si Padre Gestoni Gonzaga mao ang kasamtangang padrikura karon sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel. Kaninyong tanan, congratulations, 5 ka tuig na mo isip usa ka parokya, padayon sa pagpangalagad, padayon diya sa mga tunob sa pagtuo, padayon sa inyo ang paghupot sa paglaom, pagpaligon sa pagtuo, o pagpakita sa inyong gugma sa Dios, labi na gayud, pagpakita usab nga diha sa inyong gugma ngadto sa inyo ang isig katawo. Congratulations, parokya ni Senyor San Antonio Abad diha sa Labo, sa inyo ang 5 ka tuig nga pagsaulog isip asukad nga kamo nahimo nga parokya. Ngigsuon, ako day usab nga kanibitawng belated birthday greetings ngadto kang Ate Genevieve Yuag nga kaghapong adlaw, Nobyembre 20, nagasaulog siya sa iya ang ika-55 nga birthday. Busa kang Ate Genevieve Yuag, happy birthday kanimo. Kani si Ate Genevieve, member ni siya sa Paris Mission Team dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer. O kini siya, asawa ni siya ni Oscar Yuag. Unya kagahapong adlaw didto kami sa ilang balay tungod kay naay invitation ug amo ang giadto uban sa pipila ka mga parish mission team aron pod sa nga malipay si Ate Genevieve diha sa iya ang ika-55th birthday kagahapong adlaw. Busa Ate Ibeb Yuag, belated happy birthday. Karong adlaw day usab mga igsuon, Nobyembre 21, kapistahan day usab sa kapilya sa Birhen sa Regla diha sa barangay Migpangi dinhi sakop sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ang ilaang kaning kapilya coordinator mao gayud si Ate Diding Gabo. Unya ang ilaang misa nga gipahigayon kay kagahapong adlaw sa may alas 5:30 sa hapon nagpahigayon kami sa ilaang Fiesta Mass. Unya dako man ni siya nga kaning kapilya, daghan kayo ang mga tawo, unya napo koy mga gipangbunyagan, 8 ka buok mga bata nga gipangbunyag. Busa sa tanan nga sakop sa kapilya sa Birhen sa Regla sa Migpangi, belated I mean happy fiesta kaninyo karong adlaw. Ngigsuon, dining adlaw nga Biyernes, Nobyembre 21, ang atong ebanghelyo atong pagakutloon sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan ug mga igsoong lalaki. Nagtindog sila digto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tawo digto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Una gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon.
kay ang nagbuhat sa gisugo sa Dios sa akong amahan, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mangigsuon dining adlaw nga Biyernes, Nobyembre 21, ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo unya kapitulo 12 bersikulo 46 hangtod sa 50. Diin atong nadunggan nga si Jesus iya ang gipadak-an niya ang perspektiba o ang panghunaw na kinsa ang pamilya sa Dios. Naalang kaniya ang pamilya sa Ginoo is not just about kana bitawng relative mo by blood. It is not just about nga pareho mo og apelyido, igsuon bagha mo, paryente. Basta, it is not just about relative by blood, ang pamilya sa Ginoo. Because Christ in our gospel today clearly pointed out nga ang sakop sa pamilya sa Dios kadtong mga nagtuman sa gisugo sa langit nung amahan. Katong nagtuman sa sugo sa Dios, sila sakop sa pamilya sa Ginoo. Kini nagpasabot mangigsuon nga kung kita di ay nagtuman kita sa sugo sa Ginoo, kung kita di ay ato nga gisunod ang sugo sa Dios, then we belong to the family of God. Kung kita nagtuman kita sa 10 Commandments, kung kita kana bitawng musimba kita sa adlawng Domingo ug sa mga adlaw nga mga iglilihi, ug kung kita ning participate ta diha sa mga kalihukan sa parokya, atong gihatag ang atong kagalingon, ang atong panahon ning paambit ta sa tuang panahon, kusog apila pod ang bahandi diha sa kalihukan sa parokya, then it shows nga we belong or we want kanabang atong gipakita sa atong kagalingon nga kita mismo we choose to belong or we choose to be included in the family of God. Kay kung dili nato ni buhaton, then ato pong gipili nga dili kita ato gipili nga dili ta gusto mahisakop sa pamilya sa Ginoo. Kay ang ebanghelyo karong adlaw mao man ang giingon that if we follow the commandments of God, then we are the family of God. So it's a choice gid siya. Ato gid siya nga pilion ba? Pilion nato nga mutuman kita sa mga sugo sa Ginoo para kita mahisakop sa iya ang pamilya. Kay klaro man kayo na sa ebanghelyo, wa agyoy kana bitawng way mga palamuti si Kristo sa ebanghelyo sa pag-ingon. Kung kinsa katong silang nagtuman sa sugo sa akong langit ng amahan, sila mahimo gayod or sila mao ang akong inahan ug mga igsuon. The family of God follows God's commandments. The family of God never disobeys God. The family of God or the members of God's family obey God always. Because if we disobey God, then we choose not to be included in His family. Sumuni ang hagit ka na to karon mga igsuon. Gusto ba ta nga maapil sa pamilya sa Dios? Gusto ba ta nga ma-consider as igsuon ni Jesus? Gusto ba ta nga kana bitawng maapil kita sa pundok nga nagtuman o nagsunod sa mga mando sa Ginoo? Kung gusto ta, then we should also follow God's commandments. Atong tumanon kini, atong sundon kini, aron kita mahisakop sa dakong pamilya sa Dios. Importante bini? Yes, of course. It is so important. Kay kung muadto ta karon kay ang ebanghelyo na sa Mateo kapitulo 12 mano, pero kung muadto ta sa kapitulo 25 sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, then we are presented with the story unsay mahitabo sa katapusang panahon nga gibahin sa Dios ang mga kanding ug mga karnero. Ang mga kanding naas wala, ang mga karnero
naas tuo. Ug ang sakop lang sa iyang pamilya kadtong mga karnero nga naa sa iyang tuo. Because this group, kaning mga karnero, sila ang nagtuman sa sugo sa Dios. Sila ang nagsunod sa sugo sa Dios. And so, kung sa reward niining mga karnero, sila gipasulod sa gingharian. Ang mga kanding ipabilin sa gawas. Bahala sila nga magkagot sa ilaang ngipon. So you see, mga igsoon ko na ni Kristo, and this is so timely because kita, we are, bitang taliabot na nga matapos ang kalendaryo sa simbahan. Mo nang atong mga pagbasa karon nakisud gid og unsay mahitabo sa katapusan o unsay ang natong buhaton aron kita inikabot sa katapusan sa panahon, mahisakop kita sa pamilya, sa pundok sa Ginoo. Ug mao na ang gi-offer sa tuang gospel karong adlaw. Mutuman og kanang musunod sa mga sugo sa Dios. Aron nga pag-abot sa panahon nga kita hukman, then kita ma-belong diya sa pundok nga pasudlon sa Dios didto sa iyaang gingharian. Mo ni atong bantayan mga igsoon ko ni Kristo. Kay usahay kana bitong lisod pug kaayo no nga magsigit ta og buhat sa supak sa sugo sa Ginoo unya gustang maapil diya sa iya bitaw pundok. Mura na bitaw og kanang gusto ka nga moapil ani nga grupo pero ang mga balaod nga imo ang balaod ani nga grupo wa nimo gituman. Naon sa nimo pag-apil. Gusto ka nga maisakop ani nga kanibitong pundok unya wa may ka nagtuman or ning sunod sa ilang pamalhaod nalisod kaayo. The same way of understanding things ingana usab ang gi-offer sa ebanghelyo karon. If we do not do God's commandments, if we do not follow God's commandments, then ngano gusto mo tang maapil sa pamilya sa Dios? Kung gusto gyud tang maapil sa pamilya sa Dios, then follow His commandments. Then follow His laws. Yes, makaingon ta nga lisod biya gyud ang mosunod sa mga sugo sa Ginoo. Yes. Especially kung kita we are kanabitong comfortable na bata sa pagbuhat sa sala. Nga mura bitaw normal na lang sa tua. Lisod kayo kung attach na kita sa pagbuhat sa unsay dili maayo. Mao na nga ang ato ebanghelyo karong adlaw is challenging us nga if we want to belong to the great family of God, then follow His laws. Lisod ba siya? Of course. Pero posible. Kapoy ba siya? Of course. Pero refreshing. Unya, kanabitong dugay ba siya? Yes, dugay gid siya. Pero worth the wait or worth the effort. Kay lagi is the question or ang punto is mahimong kauban diya sa dakong pamilya sa Dios. Mga igsuon usbon nako, kung gusto kita nga mahisakop sa pamilya sa Dios, then follow His commandments. Follow His laws. Kaya kung dili na ito ni buhaton, then kita mismo ang ningpili. God is always inviting us. Dili man siya mopugo sa tuwa. God will never force us. God will never kanabitaw pugson, dili kita pugson sa Ginoo. God is inviting us today to choose nga magsunod sa iyang sugo aron nga kita mahisakop sa pamilya sa Dios. It's our choice. God is inviting us. Mao na nga mangayo kita sa grasya nga hinaut unta ato ni siyang mapuy-an every day. This day I choose to be included in the family of God. Tomorrow, mogay pa ng pag-Lord, hinaot nga karon may sakop ako sa imong pamilya. Mga itani nga grasya, tumalikayan ang mga dili kanang makapahimuot sa Dios o ato mabuhat unsa gayud ang mga butang nga required sa Dios kanato. Mga igsuon, dinhin na nakukutob sa akong pagpamalandong bahin sa ebanghelyo karong adlaw. Ang maayong balita nga maong pulong ni Hesus angay gyud natong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi.
kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdaplin sa sapa kan sang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Amen. Ngigsuon ugma na usab diin kita magkatapok mamalandong sa mga pulong sa atong ebanghelyo. Salamat kayo sa inyong panahon nga gigahin aron maminaw nini nga tuang tulumanon ang pagpamalandong sa ebanghelyo matag adlaw. Ngigsuon ko na ni Kristo uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.